This is your Mama Bear, and you are Ati Bear and Angel Bear, and welcome back to our channel. So for today's vlog mga langga is kuyugan mo na mo nga manginha. So ito na si Papa Bear dito. So without any further ado, let's go! Pwede. So, daghang nanginhas. Chiring! Oh my god, there's swimming pool in there. Wow! Wow, sana. Small swimming pool. Swimming pool. Swimming pool. So, kita siya salwake. Asa? Oh yeah! Wow! Ibutang sa balde. Dili sakit? Dili, man! Dili lagi. Dili lagi siya. Dili lagi. Gunit eh. Dili lagi nasakit. Oh, ana. Ingon, mukaon ka. Mukaon to, pero di ko ganun. Hindi ka ganan muhikap. Salwake. Oh my god, there's a walking. Uy, kaon ka? Yeah. Salwake. Oh yeah. Ini. No, wala na sa kumba. I'm in there, guys. Ew! Look, guys! Mahadlok na ka. Mahadlok ka? Okay. Wow! Asa din? Naara lagi makita ka na. Dili, dagan kita. Whoa, you're crazy, AJ. You're crazy, Angel Bear. Oh my god. That's so weird. No. Weird but yummy. Yeah. Yeah. What can you say? Wait, lame? Aslum. Aslum daw. Mura siya ga-harvest. Ang say gitanom. Sa gitanong Jai. Kasi mong gitanong Ate Angel Bear. Ano po lagi? Bantay. Pagbantay biyan ka ha? A few moments later. Next. How's your experience? Kaligon pa siya mga langga. Bantay, mamaya pa na suka. Lagi pa dayon. Kaligon pa na siya. So, yes. Paalin po ko sila waki. Ito yung maragog tuyom sila gatapok ng tagatip. Wala na gid ni sila mga sanila sa sapatos. Nanagsa na laman. Ang dalon lagi ni. Asa? Wow. Dili katong manjaro na ako. Tuo mo'y guba. Kini mo ko ipares maglakaw-lakaw ko blari na. Kanang isa. Kini.
tribute to Kubi ni. No, like tribute to Kubi ni. Si Ite. Dila-dila ka na isa dam. O ka na, oh. Mama, nagkaroon chinilas, puros to. Kana sa box, puros wala. Pang jogging, no? Yatag ni Kuya Sean. And ang mga gagmay din nanguha. Oh, what's that? Yuyo. Look, guys. Wow, yuyo. Nasya, guys. Madiri dapat, guys. Pretty cool, guys. Go. Then na si Zakare. Kinsa ka? Baby bear. Yung kita Uy, nanak kay Chanilas. Ano mag-ulo ng yuyo? Nanak kay Chanilas, Pat. Pare, suruya na ko ng bye-bye na. Okay. Huwag ka nang sadapli bye-bye ba? Suruya, di ba na mo rin pare? Then na po si Kuya Bear. O si Kinsa ka roll? Rolly. Roll on bear. Yuyo mga na. Dili na yuyo, me. Dili na yuyo. Dili na. I-check ninyo kay basig pa sa kanas na panguha. Hi, mga langga! So, mga langga, mo to siya ang nahitabo atong nanginhas me na super busog kay daghang sanwake. So, before this video will end, may mga shoutout. So, first shoutout to Ray Francine Kumamaw. and Koi TV. yes, so thank you so much for watching and we hope that you enjoy because we're just spreading good vibes and love to everyone. So, yes, see you again to our next vlog. God bless and please be safe, everyone. Ciao!